lungsod gipanalanginan sa natural nga katahom, gikan sa nagalambigit nga mga buntod hangtod sa mga limpyo nga mga tubig, sama sa datag palm plantation usa katago nga bahandi apan naghatag og malinaw pahulayan taliwala sa kasamok sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Aduna usab kitay mga limpyong tubod ug sapa sama sa Ughuban Spring ug ang ikapasigarbo sa akong gigikanang barangay, ang Maambong Spring, nga diin naghatag og masigarbohon nga perpekto para sa paglingaw-lingaw og pamalandong. Apan libaw pa niini, ako nagatuo nga ang katahom sa atong katilingban anaa sa inyong maanindot nga pahiyom. Kamo mga Gersanhon, kita mga sinugboan, kini aton makisinati sa matag selebrasyon nga pagpasigarbo sa atong tradisyon o kabilin. Ang pagtinabangay o paginambitay sa maayong buhat maoy naglig-on sa kayusahan aron atong lungsod padayon nga mouswag. Maadjong gabi kaninyong tanan. Ako si Mayor Renario Iyas, mapasigarbuhong nagrepresentar sa Barangay Kalma, Manaba, Victoria, ang Pundok, Lumad, Sumaanon, Distrito No. Bante Kumbate, Juan Gahar. Dakong garbo sa tanang katawhan dinhi sa atong pinalanggang lungsod ang pagsaulog sa ika-170 nga kasumaran sa iyang pagkahimugso sa mapa sa lalawigang Bulanon. Isip usa ka batan-on ug nabaton og hipno nga paghigugma sa atong yutang natawhan. Mapasigarbohon akong nag-awhag kaninyong tanan ug kahiusahan alang sa dugang pang mga kalambuan ug ato kining makabot pinaagi sa pagtinabangay ug paghinigugmaay. Mabuhay ang mga kabatan-unan, higugmaon ta ang atong mga ginikanan ug tahuron ta ang atong mga katigulangan. Kay kini ang mga hiyas sa usa kalumad nga sinagbuanon nga angay kapanaminan sa uban. Maayong gabi, Garcia Hernandez. Ako si Zea Acero Madalo, 19 years old stunner from Barangay West Poblacion, Garcia Hernandez, Bohol. This lady is proudly representing contingent number 3. Sinugboan Festival ang usa sa mga pamaagi sa pagsaulog sa atong kultura, mga kabilin o tradisyon. Ang tanan magkahiusa sa pagsaulog sa atong kostumbre, mga kabilin nga atong ipamana sa umaabot na henerasyon. Ug ako mapasigarbohon nga usa kalumad nga Gersanhon. Maadjong gabi kaninyong tanan. Aniya sa inyong atubangan ang 16 anyos nga dalaga nagapuyo sa West Lungsodaan ning atong lungsod. Ako si Janina Angela Lagunoy Galamba, nagarepresentar sa Kayang, Malinaw, East ug West Lungsodaan. Ug ako inyong Sinugboan Festival Queen sa Distrito 4. kinaiyahan. Og diri sa
ug